Father, why you abandon me? Anong gibiyaan ko nimo? Pasukat kay sunan. Wala man magkabulag ning amahan ng anak sukat pasukat. Pero kadto lang inig-suon panahon igsuon nga bidistansya sa amahan kanuman. Si Jesus gidakdakan sa sala, bidadtog kuto ang langit biton. Gitabog ang Jesus tungod sa gidakdakan ang tanang sala sa tibuok, kalibutan. Tanang sala sa tao sa tibuok kalibutan, gidakdak dito kang Jesus Christ. Tanang sala sa tao sa kalibutan dito gibuhos sa Jesus Christ. Moto lang palayo ang amahan. Wala ingon si Jesus, amahan ko manong gibiyaan ko nimo. Nga naman, dili ko sugot ang amahan isuod kaya sa sala. Distansya magod. Di man gusto ang Diyos sa sala. Amen? Siya'y nagbayad sa atong sala. Hello? Aron di na kita pagpakasala pa. Isumpag siya, isunan, gilaparo kay Baritis man tayo ba? Ang katapat, Baritis, punta. Unang gisalpak, no, gisalpak siya. Ginungkap sa kilid. Gilantigo sa kantay, may pikalatos. Ay nga naman, bukod tayo ta. Siya, bisa wala sa isala, may sunan. Jesus is blameless. Why sala? Wag gikurot bansa. Pero gihinong fugaw sa krus. Tungod sa atong sala. Amen? Aron ato ng biyaan at imaayang pinuhatan ng sunan. Hallelujah. Salamat kaayo sa mga bisita ni Akron. Welcome kayo sa Among Church. Kung yung katapat, mamatin ta karon. Yung katapat ay kigsaba. Ay, kigsaba. Kuhita na itagaan ka katumol ina. Nagtagaan ka katumol kanang tumol nimo asa man imong napitataban ina kuhita. Itagaan ka katumol. Nga mukusik sa akong dalunggan. Mukusik sa akong dalunggan. Kung magsaba-saba ko. Amen? Magsaba ko. Magsaba-saba na kung siyang dalunggan na na. Hinatay katumol. Hallelujah. Praise God. So, ano ta sa pagpamati sa pulong sa Diyos? Dari sa Romans chapter 8. Roma kapitulo 8. Sinulat ni Apostol Pablo. Roma kapitulo 8 versikulo 35 hanggang sa 37. Alam, i-post na. Ano din? So, muna nga ito ang text. Makita sa Roma Kapitulo 8, 35 hanggang sa 37. Kita na? Ito mula yung mga Bible na atay ako kayo Biblia sa tubangan. So, basahon din, si Pablo nagsulat. So, muna yung verse. Musa, dinsay makapahimulag ka nato ikat sa grupa ni Kristo. Usa ka pangutana namin doon. Kinsa may makapahimulag ikat sa grupa ni Kristo? Katapat palagga ka ni Jesus. Yes. Bisa kung sa makapakasasala, Kristo na ipagkat na pag-ayos Ginoo. Ang kasakit pa, no? Sakitan ta ba? Ano mga tao sakitan ta? Nagbutabot, buhatan kag istorya ba ng sakit ang may kayo ni? Kung naakihapon ka ng alagad sa Ginoo, amen? Ang kalisdanan ba? Usahay sa gamay na tagbugas. Usahay tagabayan igsuon sa mga usatong bayran. Usahay igsuon maabot na si Juna o si Judith. No? Juna ba? Judith na. Ibayan na skuriti tubig. No? Kalisdanan, wala'y makaon, wala tayo pabaon sa mga kabataan, wala tayo palisudan, kahit probili kayo lami. Ang mga kalisod, igsuon sa kalisdanan ba? Ang mga paglutos ba o sa hindi ayon tayo igsuon kita lagi sabak kita musimba. Amen? Bumagod na gusto sa Diyos, ano bang atong saksibahon na ito nato, kaya ang langit na isunan, lugar to sa mga pagday. Hindi ka kasunod sa langit, kung di ka walong bunay. Amen? Ganahan kay ang Diyos, sa dayo na to siya. Ibang tala, kung hanap na Ginoo, maayon ka, malaat ka, halagdod ka, matinunanon ka, Diyos. Kung ito isinggit kay siya, umangin na siya. O, balik pa yung kanina isunin kong asawa, ay mohang higala, kung ino na, wapahag hindi mo, oy! No? Nindot na kanyang ilong, asa yung ilong, pero gisigakot. Wala lang ilong na taas kag ilong ba? Habis kag putis. Sabi na mga bana, yahanan dayo ni asawa, ganahan na sila. Amen? Oh, imong buhok, murag buhok sa spaghetti. Ano ba?
Ganahan na silang daikon. Ang imong api, murag chocolate hills. Ganahan na daikon hawpas ang Diyos. Ganahan na sila. Ang imong ipon, murag butikon. Diyos na ganahan na sukong na. Amen. Hallelujah. Hinana ang Diyos. Dahil ginato ang Ginoo. Si bawat o siya o pagpangilanan kinsa ginang Diyos sa kinabuhi. Ay ang tao mo dahil sa Diyos, kusikit sa pagdahil, maunay mga tao na kabatulog na luwasan. So, ibig sabihin sa Pablo, ang paglutos ba? Ang nagutom ba? Makatapag pagutman, tas Ginoo wala. Wala tayong pagutman. Pwede mo, naipatay mga tao kang nagsuon nga, nakakaroon sa evacuation center, ulbaan sila, mas nakapililog mo, uabot. Gutom kayo, hindi sila. May mga piniriso kang nagsuon, kaya lahat ano dito, NPE, Well, kami, gutom tayo may sunan. No? May mga lugar, karoon walang kaon ng mga tao. Gutom kayo sila. Sa balay, may masuot-suot na bakante sa nina. Ang kakabus pa. Ang katalakman ba? No, katulino, katalakman na ba? Ang kamatayon, hapos kong kamatayon ng suon. Kung sa sumala sa giingon sa kasulatan, tungod kanimo, naniligro kami sa tanang panahon na isama kami sa ihawunon ng mga kardero. Ingon sa tatay City, dili hinuon taniwala ni ining tanan, walay higpit kitang kadaugan. May higpit, no? Ano na kitay higpit kitang kadaugan, pinaagi kaniya nga nahimugma kanato. Amen? Hindi mo kakapat, bisig kung anak na yung kagway. Ay nangihigugma ang pag-ayo sa Diyos. Hindi ko tapulo magpunta. Amahan na mo kalangit nun, Diyos, kalabihan kagamahalan. Ang Diyos na may nagbuhat sa langit kong sa yuta. Ang Diyos na naasa ng taliwala. Ang Diyos na nagpaila. Kung kinsa ikaw na Diyos na angay, granong simbahon, alagaran, itubo, ipataas, ino, katanang panahon. O Diyos ni mga orasa, mapinaw kami sa imong mga pulong. Kung sa nag-ampo ko o Diyos, ang imong balaang Espiritu Santo o imong sabaw sa mensahe, pulong ang mula sa baba sa ubos ng alagad. Lord, I pray mo balaang Espiritu Santo mo imong apli pagdako sila sa labutan hunang-hunang masabta nila yung mga pulong pamaagi o Diyos imong kabubuton o mailhan kanila pag-ayo tungkol sa mga mensahe paminawan para orasa o mulambok mo increase mo level up mo hallelujah mo upgrade ang ilahang pagtuo ilang pagsalig ang ilahang kugmalihan kanimo o tungod di ana o Diyos mo sabot ang ilahang kapatinon-anon sa pag-alagad kanimo. Lord, ikaw o Diyos matatapos kung hangin ka lugo na hindi nga puluhaton ang pagkabuhaton o Diyos manibaya ka sa himungod sa mga alagad sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang atong tema ay sunan sa tema Call to be conqueror. Gitawag ka aron ka magmanagugon. Amen? Hello? Hindi mo katapat, wala ka gitawag sa Diyos, pinipili ka. Gitawag ka sa Diyos, pipili ka sa Diyos, kalimutan, mahimong managugon. Amen? Ay mo katapat, managugon. Sa pag-apil ni mong bulag basketball, wala git ka manimuha ka mapili ka. Dinoon? Oh, naninguha kita na mo daog yun ka. O tungkol ka naninguha mo daog yun ka, mapili daog yun ka. Ikon ka mamasa. Eh gusto ka mo daog. Amen? Ang ba, nanaya na lang, hindi ko na lang, gusto lagi mo daog. Oh. Pero yung suon sa wala pa na ito, magsugod o bupat ni kinabuhi niya, may daog na ka. Amen? Tungkol sa gihimo ni Jesus sa krus sa Kalbaryo. Wala ka dili ka pindinong may sunan, bisag paulang na imong kinaon, magis man imong kinaon, natulog man ka igsuon sa itaw kang kwarto na imong garagilahan, di man tingali nindot imong balay, nagtulog man tingali imong balay, kung tungkol kay naa kay Jesus imong kinabuhi, naa kay Ginoo sa imong kinabuhi, naa kay relasyon sa Dios, sigurado nga ikaw ang pinakadaog na tao sa tibok kalibutan. Ano ba? Hallelujah. Patapagili ka pindino ha? Yes. Kanang mga tao wala pasanti ang kinabuhi-usahay ang ilahang dagway mula pag-isabitan yung sorong sa kakilot ng binti. Kada adlaw bitaw. Ang anak adlaw bitaw. Pili kada adlaw. Ay mo katapagili ka pindido. So gitawag ka aron mahimo ta mananao
mananaog. Amen? Called to be conqueror. Gitawag ta igsoon ang mahimutang mananaog. What is conqueror? Saan na ini conqueror na igsuunan? Yung siya, a person who can curse a place or people. Bisaya, usa ka tawo nga nagsakop, gisakop niya igsuon ang usa ka lugar o gisakop niya ang daghang tawo. Mo na gitawag ka conqueror. Hallelujah. Ikaw, pasabto ta mo igsoon, ikaw ang nahimo ng anak sa Dios. Yung katapat anak ka sa Dios. Iladilit ka anak sa yawa. Ganyan to igsoon anak tali sa tanas, kay sa bulsa ng atong gipatulti, so sa atong gibuhat, may sunan. Una, sabagay, samong kaayo, may kagyawa, di ba? Nga naman, wala matay si masimba, wala matay relasyon si Ginoo. Grabe ka nerbuso na to, di napatudlo. Oh. Kaya ang tao na yung grabe ka nerbuso, hindi na mo ilas Ginoo, hindi na mo alam ng si Ginoo. Hallelujah. Kung ang usa ka tao nagsakop sa usa ka lugar o mga tao, akong sultian ko may suol, kaya nahimo kang anak sa Dios, imo ang tanang panalangin. Amen? Kahinom na mo igsoon sa pakita mo sa prodigal son ito nawala ba? Iha tanan igsoon. Iha isubalik siya imo sa imo tanan. Kung sa akong imo tanan. Alam mo sa iya sa Dios imo ang tanan igsuonan. So what similar words? Ang kauban sa conquerors, only yung similar words. Winner. Amen? Victor. Kasi pangalang Victor tayo. Vanquisher. Champion. Akong gibisaya kay tanan igsuonan, ako gawas mananaog mo gyapon tanan. Kauban na igsuon sa conqueror. Hallelujah. So kinahanglan igsuon kitang tanan igsuon na nanalagad sa Dios. Ato yung isipon kanunay nga daog na ta. Amen. Sa kadaog sa mga sakit, balatian, kawalan doon, kapobrehon, sa pa. Tanang klase igsuon nga ipakita sa yawa kay ang Dios dili siya magpakita negatibo. Ang Satanas may mapakita negatibo sa imong kinabuhi. Aron ka mabugna o buhatan sa pagpamalakad sa Ginoo. Ang Dios maayo sa tanang panahon. Amen? Walay panahon igsoon, walay segundo, walay minuto o oras na di maayo ang Dios sa tanang panahon. Maayo siya ang ere, maayo ang Satanas. Amen? Kung adlaw-adlaw igsoon, maayo ang ginabuhat. Di siya magbuhat o daotan ng igsuonan kay maayo siya na Dios. Hallelujah. Kung dakong isipon gini mo igsuonan mo, abot man ang problema sa imong kinabuhi, moabot man ang mga pagsulay, moabot man ang mga sirkumstansya, nagkadaiyang mga bagyong unos na mudangan sa imong kinabuhi, huna-huna ang igsuon nga daog na ka. Amen? Hello? O matay ipatan, pastor, nanong daog bata? Si Jesus ang nagdanaogon kay sunan sa krus. Praise God. So, what should we do to be out of health? Kasi gusto iso ng madala hindi balik sa Ginoo. Amen? Pagbalik sa Diyos sama sa kawatan, gawang ginasayon ng Ginoo. Hapit na bumalik ang atong Ginoo. Ito ka kapan, ready na ba ka? Amen? Ikaw si Jesus nagsunan, kaya kaya ka sa langit, kaya nabilang ang apostoles, kaya kaya ka sa nagsunan, mga apostoles si anak. Ala, kurang na Jesus, lupan na. Sige sa tangkaw may sunan. Kaya na dito ha, ano ka angkin? Ikaw nagsunan mga, huy, ano sino nung hagad? Dibalik naman siya sa giharian. Ngayon siya, ang iyahang pagbayaw kung sa iyang pagbalik, buhatan ninyo ang iyang ipabuhat ka ninyo, yun ang mga anghel. Amen? Kunya wala man ibuhat. Ikaw nagsuon sa John chapter 14 verse 1 ba? Sa balay, ikaw sa dito nga, ayaw ka mo kaguol, salig ka mo sa Diyos, salig sa kamukanan ko sa balay sa kamahan, na ay daghang lawak. Amen? Mubalik ito, ato kulito, aron pag-andam o gluna, alam na ninyo. Muna. So, may kaya si Jesus, nag-prepare sa dito, nagwalik siya. Sama igsuon sa imong amahan, sa imong inahan. Ikaw na imong amahan, inahan na,
mo adto ko sa laing lugar manarbaho ko ha. Unya ang hugason diri imong hugasan. Ang lapad kayo gunahon imong gunahan. Ang tanan ang mga baboy na tungoy kayo imong pasawan. Ang mga labunon na bulingon kayo inyo ng laphan. Ang mga plato tanan nga trabahon sa bagay inyo ng himuon. Pila ang mga wala mapilo, hinlo ang mga lawa-lawa. Lakaw ko, kinahanglan inibalik nako nagtrabaho gid mo og human ang nakaprepare na yun. Amen. Inunahan ang pagbalik sa Diyos. Karon kay pagbalik isuon sa inahan. Sa dahita mo. Wala. Way naghugas plato. Way naglaba, way nagpakaong baboy, way nagluto. Way nagguna. Ang kuy, ang inahan pa nagluto, ang inahan pa naglimpyo. Pwedeng sukuha sa inahan kaya wala sila may puman sa suko. Sa iyang inahan. Sige di mo, gipamunan ang tanang mga anak kay puro katulad. Amen? Ingunahan na mahitabo, hindi balik sa Ginoo. Pag wala ta magbuhat bubukon sa Dios, wala ta maglakad sa ibalik niya, sigurado na tusod kita dito sa impierno. Amen? Ingunahan ang pagbalik sa Ginoo. Huwag kita trabaho sa Dios ato. Mga pagpangalagad, atong kasikasuhon, atong preparahan, atong kinabuhi. May balik ni Exxon, plasta na itong kinabuhi. Amen? May mga tapat na plasta na ba yung kinabuhi? Kung musimpa kita may Exxonan, kay makapatid na sa pulong sa Diyos, inaatay sa hiwis kung kinabuhi, hiwis na malunti, iplastar sa Diyos na itong hiwis na pagkatao. Hallelujah! So, kung sa hinuon, anong panahinog na naugod? Anong tamo lahutay, pabilig, ang pangalagad sa Diyos? Ngayon sa dili na Exxonan, number 1, kung sa'yo hindi nakatunan. Let's leave the sins that hold us back. Kung pasabot na isunan, ato kunong isalikway ang mga sala na nagkumbayot na to. Hello? Isalikway ang tanang klaseng sala. Atong dili maayo, pasatanaw ni mo, dili gani maayo. Ilabay yun na, hawaan yun na, may sunan. Aron tayong suon, nakalahutay mo daog ka hangtod sa unahan, nakalahutay tayong suonan. E nga Hebrehanon 12:1, karon bahin ka nato, kita sama sa nagadagan sa lumpa, sa atong pagpangalakad igsuon sa tubuhi ng Dios, kita tanan nagadagan, amen? Nagdagan tayong suonan. Oh, ayo sa diri. Sama kita sa nagadagan sa lumpa ang inibutan sa daghang mga tao, nga mao ang mga nagpamatuod sa ilang pagtuo sa Dios. Busa biyaan nato ang mga sala nga nagahawid kanato, ang tanang nagababag sa atong pagdagan. Palayonon tagayon ang atong pagdagan hangtod sa katapusan. Amen. Ito katapat hangtod sa katapusan. Ang uban na naluya na hangtod sa nagpagsunay. Makita ni Montero lang na makita ni Simba, ikapoy ka sa pagpangalakan. Nga naman dunay sala na may hawid sa iyang kinabuhi. Kung kay ang sala di ay pag napay sala, di tayo suon talaga ng tarong. Walay atlet tayo suon. Kana bang gagan? Na nagsuon bululoy na ba? Kana bang may apil gagan na bululoy? Kung nagkritas, ay rilo, ay kritas. Iman di suon ang mga atleta nag-apil og gagan. Sa suon nila. Nipis kayo na. Amen? Nipis kayo na sila. Kay slippery na sila. Wala kilaghan, kuti-kuti, wala mga bululoy ka noon. Anong kusog, ilang pagdagan, strip. Kung wala kayo ba, papa. Hello? Sa atong pagpahalagan, siguro na talagan. Matapat, kapoy na, wala pa. Hello? Kung ba't ikapoy na? Ha? Ano ba? Gusto namin sa mga nila na? Ha? Ano ba na ako? Ay. Kaya nangalagad ko, pastor, ano mong ginaon ka niya? Pastor, ang mga spirituality, magiging tuloy sa may nasal. Nangalagad ko sa ginawa, pastor, ang ginamos na ang personality. Ha? Ay mga test na ginabuhin, kapoy ng pangalagad sa Diyos. Hallelujah. Ay mo ba ng bago lang ni ate sa lupa? Amen? Yes, iksunin ni Darcy ka rin. Bago rin ng malagad, bago ni ate sa lupa. Sister, no, ako rin, mga bago ng langad sa Ginoo. Bago ni ate sa lupa. Ala, o ito na ko na, kapoy. Ayun na, ito lang lahit. O nalat ko. Amen?
Yes. Ang pangalagan, ang pag-apil isod sa dagat, lumpa sa pagpangalagan sa Dios. Dili ni mapaspasay. Amen. Ay mga tapat pala ang kaya ini. Yes. Ayon sa ang makalahutay hangtod sa kahangko at tapusan maulan ang mudaog. Amen. Patuloy mo makalahutay. Ay mga tapat mulahutay ka. Ay mga tapat mula ko mo pagkakasunod pag-agad binaog na ko. Amen. Yes. Hallelujah. So yung anak iksunod biyahan to asna, may sala. Kay mo na ibukat sa itong pagdagan. Ano yung sa Bible? Busa, biyaan nato ang mga sala. Ang pagkamasukanon, ang pagkapuntanon, ang pagkakahibumbos, ang dili mapasayloon, ang pagkapalahubog, ang pagkapalaikit, isa pa. Ang mga tanampalas sa kinaluhit, ihala na. Amen? Yes, ang pagkamaritis, ang pagkamartis, Merkulis, makalipakira, makalipakiro, away. Amen? Tanang klaseng bisyo, wala na. Ang pagkadalo, ang pagkamalikas. Hello? Ang pagkaluuran, ang pagkatagwala na. Yung ba ako dito po? Kaya kung sino pang ibanan, kaya ako ba? Ay mga tapat dito, doon ka sa Ginoo. Palanggan ka sa Diyos. Amen? Ay gusto mo kung sa Ginoo itong ta. Walang lain makatulgin dito sa pulong ng Diyos Ginoo. Ay dili mo na bulasok yung gunang lansa. Pag-gabay ko, ay tinoan. Hindi mo tao pag-lansa, pagbalik ko, inang street. Sundan sa street, hindi mo, anaon, hindi mo. Muna ang pulong sa Diyos, may makapa-street sa mga inamuhi, anong bulasok, kinatong pagtuo. Nga to sa Diyos. Amen? Hallelujah. Ikaduha. Kung saan na tayo buhaton na ni, at makadaog, makalahutay tayo sa unan. Ha? Fully trust in the Lord. Yung katapan, tibuok yun, bugos. Namin pagsalig, pero tibuok yun ang pagsalig siyo. Hallelujah. Fully trust in the Lord. Ito si Solomon. Ano si Solomon? Ano si Solomon na nag-iyon ani nga dapat lang kay Solomon. Grabe sa kamag-alamon. Ang asawa ni Solomon may sunan 700 kabuok. Ang iyang puyo-puyo 300 kabuok. Pila tanan? 1,000 at saon na ito niya paggamit. Nga naman grabe ka ba? Alam mo si Solomon, gamay, makita niyang guwapa kayo ka. Gamay ng pulong, madaligid ka. Unya, every year, magdawat si Solomon, isuod ng 23 tons na gold. 23 tons, ha? Siya ang pinaka-adunahan o pinaka-maalaman nga hari sa tibuok kalibutan. Sakop na isuod ng tanang mga nasod. Sa iyang kaalam, may sa primigot na din siya. Trust in the Lord with all your heart. Amen? And lean not on your own understanding. Sabi saya, saligi ang Diyos sa bugos mo kasing-kasing. O ayaw pagsalig sa imo na kakunan, ayaw pagsalig sa imo na baluan, ayaw pagsalig sa imo pusog, ayaw pagsalig sa imo kahibalo, ayaw pagsalig sa imo propiedad, ayaw pagsalig sa imo kahandi, ayaw pagsalig sa imo profesyon, ayaw pagsalig sa imo kakuskan, sa imong karindaran, sa imong pagkatalenten, ayaw pagsalig ka anunahan ka, salig sa Diyos sa bugos mo kasing-kasing, kay ikaw limitado lang. But God is unlimited God. Tanawa ang Japan. Salig sila kahibulog na alam abilidad di tsunami. Amen? Kisa'y tao sa tsunami ang nakapugong sa kadewin. Kisa'y nakapugong sa kalayo. Kisa'y nakapugong sa lilog. Wala'y tao kapidaran sa usap. Only God. Amen? Salig na sa Diyos. Ayaw mo salig sa imong bana. Kung bana ni, kung hindi mo paginabuhi ang bana, engineer ko na kung bana. Maestro ka kung bana. Kusyan ko ni. Ako yung kani, kaya bugihan kayo ni. Pagmapalda na ang mong bana. Asa na mong kalisalig. Ngayon ang Biblia, higugma ang imong bana, pero ayaw sa saligi. Amen? Hello? Higugma alon, I love you, I love you, I love you, I love you. Pero ayaw saligi ang iyang puso.
Love your husband as you love yourself. Higugmaan din siya. Amen? Pero ang asawa, higugmaan ka na. Hello? Yung mga tapat, ayaw naglingit kaya sa uman. Dapat mahulog din sa kaadlaw, dapat mailang lang kasinglitan. Oh. Hallelujah. Nagalapin ko mo siya ba na? Good morning, hon. I love you. Wow. Kasi ito ba niya? Dapat mga asawa, ako tayo response, amen? Ikaw lagi, ikaw mata ka. Di ka naimot, hey, maho na ka, anso! Nagtula ka, tinuha ka tayo, tinuha pa na ganay ka. Ayaw! May paman biliban, may mukanta pa kahit maputi na ang buhok mo. Amen? Isang pagbutigo, may patapat sa pagbutigo lang kalita. Asa na mga dapat pagtapan yung mga asawa niya? Ako ba lagyo ba kayo? Natin nga rin isang puting ba? Amen? Dapat yun ang mga magtiayon. Hallelujah. Dapat yun diligin mo humpas ang pagkibumanay. Amen? Hello mga magtiayon. Dapat diligin mo humpas. Till death do us part. Amen? Kamatayo na kaya makatahimulang may tunan. Kaya naman, walang tagaglain, delikado ang pamilya. Daghan tentasyon karon labi ng mga bana na cellphone, dapat ba ko cellphone? Yung na ba niya, kato ba mga bana i-profile kato dito sa ilawas mo? Nya may ko na mga bana, bakit ko sa ilawas mo? Nya di ko na giadupir sa di ko na AI. Nya babu kayo, bansu mapito anak. Dire mo chat to. Hi. Nya may ko na mga bana. Hello. Ayaw git-kubit, matapos ayaw git-kubit. Daghan kayo taktika ang yawa kung isa na gusto niya gusto niya pamilya may tunan. Hallelujah. Muna salig yun sa Diyos. Ayaw salig sa ibang bana sa Panginabuhi. Higugma sa pag-ayo. Amen? Asawa, higugma pag-ayo. Lumusin pag-higugma yung bana. Lumusin pag-higugma yung asawa. Salig sa Diyos. Amen? Yes. Mga anak, ayaw salig sa ginikanan, ako makahuman din ka ng papa yung gilet ko na. Nakahuman din ako papa, kaya anak, ang na maestro din na. Nakahuman kayo kaya ako mga ginikanan. Nindot kayo, bugihan kayo. Hinugmaa mga anak ang yung ginikanan. Tumana sila, pero ayaw silang saligi sa lahang Panginoon. Amen? Bertapat ang bisa saligan. Kung magibugtangin kung may suwan. Hallelujah. Ay kung naay kung magagsunod, grabing blessing. Karay, grabing kumpas panimalay, grabing blessing. Nga naman, because God is love. Pag grabing kumpas panimalay, ang mga panalangin, surun nga, grabing ang blessing. Kaya naamay Diyos niya, kaya ang Ginoo may gugmaman siya. Kaya naay mga hindi niya, asungko, iksuan, kalain, ang mga panalangin mulayas na. Pag naay kasamong surun sa panimalay, kagulian, mga pag-away, mga garbos, kinabuhi, ang mga blessing maglayas na. Ang mga demonyo magkano ang dato tanin ko kaya ano ba nalangin rin? Yes. Walang blessing sa manimalay kasi away. Pero grabe blessing sa malay na grabe ang love. Okay? Ito palapakan ng Diyos sa sunan. Okay, awit sa mga bata. Kung si Jesus sa panimalay, masadyang balay, masadyang balay, masadyang balay. Amen? Kung wala si Jesus sa panimalay, magsinumbagay, mag-inawayay, ang matabakay. Saan kayo si away? Dapat mag-ulit tayo. Ayaw mo padaog kasi hawa. Amen? Hindi mo paanay na asawa na kung sa'yo, kung sa'yo masukulas mo ah. Kung sa'yo masukulas mo ang wapo. Hallelujah. Pray mo love, I love you lang, palagata ka. Sorry na lang. Amen? Ayaw patintan sa yawa, kaya ang yawa gusto mo mag-away. Gusto mo maglari trabaho sa yawa, ako gusto ko igsuol na mag-away mo. Dapat ato ipairan ang love, matapon ang gugma. Kaya gugma man ang Diyos. Amen? Para panalangin na iray, ni Kapol Lord, may aming blessing. Tumagin ang ato, kasi mo na sa gugma kung imuhanak.
Pero may karoon pa na namin, naghintay na, nasubok kasi mong bata, huwag nasubok, nanika, naisalat niya. Dili mabino ang Diyos. So, putting trust in the Lord. Amen? Anong ka makalahutay din sa pagpangalagad sa Diyos? Maabot man kawalan mo sa ligi ang Diyos. Amen? Naay mga panghitabog nila sa Numbers. Naay mga tao na wala pagsalig sa Ginoo niya. Numbers chapter 3 verse 21. Sa diya igsuon nga ni-standby sa sadapit, kato mga Israelite kaniadto gikuha sa Dios sa Ehipto, nagtambay sila sa usa ka dapit. Unya sa diha dili pa sila moadto sa gitawag nga promised land. Ingon igsuon si Moises, magpanalatat 12 spy. Kailan mo spy? Mga espiya ba? Mga agent na nakalugar. Kung sa ilang lugar na? Nagpili si Moises og 12. Mga 12. Ingon sa dili, busa nang lakaw sila katong 12 eh. Ingon si Moises, ato mga nang lugar na. Kung sa kinay, kung sa nang lugar na, ikot ba na? Kung tinuod mag-isa, ingon sa Diyos niya na number. Nagagputas niyan ay mga dugos, ay mga gatas, ay mga libre. O, mayroon mong spy. 40 days sila mag-spy. Tila? Kung ito sa nakaadlaw, mayroon ditong agent, makonsulta ko sa ilang lugar. Busa nang lakaw sila o isusin nila ang yuta. Ang 12. Gikan sa kamingawan sa Zin, atod sa Rehob, doon sa Libuhamat, Baitilos. Nagsugod sa Saligib, hapon na nakaabot sila sa Hebron, takot na sa Kanaan. Nag-espiya na sa anak. Di nagapuyong sila si Ahiman, si Sai o Talmay, nga mga kaliwat ni anak, masarot mga higante ni. Mga kaliwat ni Gulayat. Kung sa kinig Hebron, itungkol, pito katuwing muna pamatungkol ang suhan sa Ehipto. Pag-abot nila sa lungkot, sa iskol, nagputol sila kung sa kapungpo nga ubas, o kinayuman kini og duha ka tawo tungod sa kabuk-an niini. Kayo sila grabe na maligitaan ni, grabe ka mabubahon ang mga padre. Mga ubas na kasi prutas na aking bunga. Kung nagkuha sila may sumungan, nagdalaw sila mga prutas nga pumigranata o igos. Oh. Kanto nga dapit gitawag nga lungkot sa iskol. Tungod sa pungpong sa ubas nga giputol sa mga Israelithon, human sa 40 ka adlaw ang pagpag-espiya sa yuta, nibalik sila sa lugar. Nagdala sila mga prutas pati naghana. Pagbalik nila, o sa ilang ibalik na Moses, Moni. Nibalik sila kang Moses, Aaron, o sa tibuok na tinigban sa Israel, dito sa Katis, sa Kamingawan, sa Paran, gisulti nila sa tibuok na tinigban ang ilang nakita. Katong Moses, gisulti nila sa tinigban. O ipakita nilang ilang dala ng mga prutas. Biingon sila kang Moises, nangadto kami sa dapit kang ipaantuan mo kanamo. O paayong kini, o babungahon na yuta. Ania ang mga prutas. Apan gamharan ang mga tao na tuyo dito sa ilang itaho. Dala nila ang negative. Biingon sila, apan! Na. Hello? Na. Apan og nabihan ka dan ko ang ilang mga lungsod og napalimutan kini og mga patil. Nakita pagani na mga magaliwal ni anak nga gulayat ba nagko kayo. Ang mga Amerikanhon nagapuyong sa ligid, ang mga Hitihanon nagatibusihanon, ug ang mga Amorihanon nagapuyong sa bukid, ug ang mga Kanaanhon nagapuyong doon sa dagat ug sa daplin sa suba sa hugdan. Gipahilom ni Kalib ang mga tao. Kining dusi may sunan na si Kalib o si Joshua. Ang pangalan ni Igsoon ni Joshua, so wala pa sa espiya, Hosea na siya. Hindi Igsoon, nagpadala sa siya, hindi mo espiya, kung nagigala sila Josue o Joshua sa English. Pero kining duha, yun ay pagbuo na asa na lahi na espiritu. Hallelujah. Praise God. Una yung si Caleb, hilom mo, hilom! Wala sila yung pagsalig sa Ginoo. Amen? Yung si Caleb, ang mga tao at tubangan ni Moises, pahilom ni Caleb ang mga tao at tubangan ni Moises, kung maingon siya, maglakaw na ta ron, maglakaw na ta! Maglakaw na ta. Kung siya, maglakaw na kita karon na yun, kung inuko na ito ang yuta, kay sigurado na yun, nga mag-ilog na ito. Amen! Ang awa ang pagtuo ni Caleb, grabe yun. Yung ikuptan, isulang saad sa Diyos. Apan maingon ang mga tao, kakaupan ni Caleb, katundusin. Katong pulo ka, huwag ipagsalig sa Ginoo awa. Yung sa dili nato makaya ang pagsulong. Amen? Di ka naman sila sa Diyos ang kaya niyo na muda o mo.
Kung tanawa mga tao, ito kaya ang pagsulong kanila kay mas kusgan sila kay kanato. Grabe ka negatibo ang ipagsalig kay sulat. Kaya kung anak nga na usahay, ito mga lang sige mo kay bro, kita ko ba? Hello? Kita mo simba kay mo na magpikalo kay ang panahon. No? Kanang atong ipamayo ko lang di man tayo makaya sa Dios. Hello? Bisod kaayuhan atong pakinabuhi kay atong anak nga eskwela di makaya sa Dios na. Ayaw yung kanunuhan ang Diyos. Amen? Hallelujah. Muna na tabo. Huwag sila pagsalig sa Ginoo magsulat. Kung bihatag sila kanto sa mga silid, kung dili maayo nga balita, bahin sa yuta ng ilang gisusi. Maugin ang ilang gisulti, ang yuta na ang gisusi. Dili maayo. Sanaw? Baka. Ang ilang gisulti. Kaya ang tao di ay ngawalay pagsalig sa Diyos. Mugula diha igsuon ang negatibo nga pulo. Amen? Basta wala kay pagsalig sa Dios, naa diha ang mga negatibong pulo. Hallelujah. Mao ginang gisulti ang yuta ang gisusi dili maayo gani nagakamatay ang mga nagapuyo dito. Ug dugang paniana ang mga tawo nakita namo dito hinabihan sa tagas. May nakita kagani kaming mga higanti. Hello? Sa atong pagpangalakad sa Dios mag-apot igsuon sa yuta ang igharian sa Dios. Tani timani pagpaayo ng igsuonan daghamatag ato bangon ng mga higanti sa kawalan doon. Amen? Higanti sa mga kapatiyasan, higanti igsuon sa kawalan ng kabubuhon, ang lisod ng mga problema. Pero ayaw kaguol kay upan nimo ang Dios. Amen? Ayaw pagduwa-duha. Daog paminti igsuonan anak ko sa Dios ang kauban ni ang Dios. Kung sa diri, daw mga apan-apan ang among pananaw sa among kaugalingon. Sa daw? Anak, gini na pamaayo yung sa mga ilang kaugalingon. Apan daw. Kailan mo apan-apan? Wala apan-apan? Oh. Daw mga apan-apan ang among pananaw sa among kaugalingon kung ikumpara kanila kung mausap ka na ang ilang pananaw namo. Wala din sila'y pagsalig sa Ginoo kay sunan. Numbers chapter 14 verse 1 to 24. Di ato gabi una, natinggit o nanyapo ang tibok katalingpan, sige nila! Pero nilang buula! Natinggit sila, tibok katalingpan nilang tao igsoon. Nagpagulpul sila kanto ng Moses. Sa naman ni Moses, oy, na kinabuhi ani, nagalakad naman sa silong ng anong usari. Magulpul sila. Ang Moses, kung kang aaron, ingon sila, maayaw pag namamatay na lang kita dito sa Ehipto. Kung kahapin ni sa kamingawan, eh pag namamatay na lang dito sa Egypt, wala na akong natakuhaan ni Moses sa Ehipto. Kasi nakabay isuhan na na. Una-una, ay pawalan na ko na simpan na simbahan na lang iba. Pawalan na ko na alagan, sige na walang iba. Pawalan na ko na pinapil niya. Amen? Gusto ko na simpan niya. Ano sa kanil? Mais na lang ko kinaon. Kaya di musulti nagsunan. Nga nung nagkon pa man kita sa Ginoo ni anak ayuta ang lang mga matay sa kita sa gira o pambihago ng atong mga asawa mga anak. Grabe ka negative nila lang nauna advance kayo sila nauna. Hello? Usahay lang na naman ta. Usahay lang kaoras sa mga anak. Usahay lang ang kaoras nila. Noong pala po sa ulang po, usig ka man ka, anak. Amen? Yes. Usahaw na ito, pabaon na upa. Usahaw na lang ilang, maabot na isip, usahaw na lang, upaya. Ha? Huwag pagani, upa, nauna na ka. Amen? Kasi mawala ka ba? Usahaw na lang, isang pinisot mo na ni Kuan, ni Kuray. Yan, usahaw na. Ayaw, isip ka malaka, tatapat niya si ka malaka. Pero wala kay Diyos. Muna giingon no? Kung sa maayon pa siguro, mabalik na lang pa sa Ehipto. Ingon naman kayo sa ano, may magpagsalat na lang ko, hindi na pa magkanagas siya. Bayad na lang ko sa lakas ng kinabuhi. Ha? Hallelujah. Praise God. Yung tali, kung naginanay sila sa usag-usag, maayong pang magpili kitang Pangulo o pamalis sa Ehipto. Grabe na sala. Ang magpili na lang tang leader, mawalik sa Egypt. Kung si Moises, kung aaron niyong po at umangan sa tibuong katalingpan sa Israel, na nagtigong
yung po si Moises o si Aaron. Kasais, o gigising ni Josue ang nga anak ni Nun o ni Caleb o yan nga anak na jipon ang ilang mga bisnis tungkol sa kasubo. Ilang gigising, grabe na mga tawanan eh. Subok kayo sila, wag na sila pagsaling sa Ginoo. Oh. Nya si Joshua kadusi ka apil sa dusi ka espiya na adre. Si Josue o si Caleb. Wala sila. Kini sila duha biuban sa pagpag-espiya sa yuta si Caleb o si Joshua. Usa may tabo aling duha. Miingon sa Tibo Katilingban, o nang giingon ni Joshua o ni Caleb. Maayo kaayo ang yuta nga mo giadtuan. Amen. Naa sila kasi nga positibo. Amen. Ay matapat positibo. Ayaw si Timon may sunan nga pupuli ka ayaw di kampus kilisyo kay lukay kayo ni. Ayaw si mga anak yung katapat maayo ang Diyos. Ina maayo ka itong kahintang. Ina makatapat mauswakon mang ta. Ayaw si Timon nga pupuli lisod. Huwag niya na maingon pupuli lisod. Huwag niya na maingon pupuli lisod. Kampus kayo. Hantod mo na yung sige mo na yung i-declare. Lisod ka piniti. 1 year kang maingon mauswakon ka sa Diyos. Amen. Ayaw, negatibo may sunan. Tanaw si Caleb, isang maayaw kaayo ang iyong takamong giadtuan. Oh, kung nalipay ang Ginoo kanato, dadon niya kita niya ang ayuta, ang maayo o pabungahong ayuta, o gihatag na kini kanato sa bibi. Ayaw lang ka mong pagsumpak sa Ginoo, imo si Caleb. O ayaw ka mong kahadlok sa mga tao dito. Grabe ka isong ito, ayaw hadlok dito. Oh, hallelujah. Ay mapildi kayo nato sila, piliho nato sila. Walay mong tawag kanila. Apan, ana ang Ginoo nga mong tawag kanato. Amen. Atong palakpakan ng Diyos. Salamat si Caleb. Ikaw si Caleb, walay mong tawag kanila. Pero kita, tabangan ta sa atong Ginoo. Grabe pagtuo, pagsaling. Busa, ayaw ka mong kahadlong kanila. Ayaw mong kahadlong sa kawalan-on. Ayaw mong kahadlong sa kalisod. Ayaw mong kahadlong dito sa kinsa, sa linog, sa utak pa. Kahadlongin ang Diyos. Patuhon ta sila sa Tibo Katilingban. Patuhon ta sila ba? Eh, pati managhanag yung nagpagulbul. Apan gamit lang na nagpakita ang gamhanang presensya sa Ginoo. Ibabaw sa tulda, nagkuhanan. Kita, nagpatuhan, igsuon ang Ginoo. Sa forma ng panganon. Kaya namayon mo sila si Moises. O ano sila pagtuo? Kaya ang tao ay ganit mahitabo. Ang tao na ay nawalay pagsalit sa Diyos. Mahimong na utang. Mahimo sa kautan. Dautan na manunti. Ano man, ang iyong kasing-kasing, puno naman sa kabalang. Magpasakit na sa bana, manunti. Ano man, tinailhan, wala na dito pagsalit sa iyo. Amen? Kung tanawa ang mga tao may pagsalit, positibo, kung na ibubula sila baka. Kaya na naman, ilang-ila na akyos, buhi, o gamhanan, o tamang sa mga tao na ayaw tamang. Amen? Ayaw ka nulahay ang Diyos, ano makalahutay ka? May ingon, iksungon si Moses sa Ginoo. Hallelujah. Tingnan sa Moses na sa Lucy. Ang Lucy. Kung sinimo ng Ginoo ka Moises, hangtod kanus aba ako sa likoy ni mga tawanan. Kanus aba ko sa likoy ni mga tawanan. Hangtod kanus sila magulili sa pagtuo kanako. Ano wala ko kay pagtuo ni mga tawanan yun. Nilabang na sila igsuon sa Red Sea, katungtuwa yun na ang grabe nila sa Ginoo kanung ano wala ko sila pagtuo. Oh? Yung sabi, magdupil sa pagtuo ng luyo sa kanang mga milagro. Nga gihimo ko taliwala kanila. Pananaan ko sila katalakpan o naglagon ko sila. Apan ikaw, himuon ko sa kanason nga mas gamhanan o tikunon kaysa kanila. Amen? Ang mga tao na pagsalig, pauswagon sa Diyos. Kung kanto ko na pagsalig, maut-ut na siya may sunan. Sa 13, naingon si Moses sa Ginoo, kung sa balay kasulti sa mga Egiptohanon, kung mabalitaan nila kini, dinig ba, hibaluan Manila na ikuha mo ang mga Israel kanila pinaagi sa imong gahong. Kung naglagon ang mga katawhan, ampo si Moises kay dili pa kini naglagon ng mga tao, ampo ron ayo ginaglagon ng tao ng mga katawhan kay patyon ni Ginoo. Ay makatapos ayo pang pagulbul. Kaya ni Adam panahon na 23,000 ipatay sa Diyos, puro to sila pagulbulan. Ay makatapos ayo pang pagulbul. 23,000, usa lang ka oras, puro
tungkol sa reklamador. Patapon ayaw reklamo. Walay blessing sa reklamador. Unsa is ana ni oy? Mga reklamo. May lami. Buntag buwan. Unto buwan. Ining kahapon magsubal ang buwan. Mga sigot para ta kayo, no? Ibu katakan pasalamati. Kayo ugma na po na chicken. Amen? Sagot mo iso sa kabulan na chicken? Ha? Di mo pa sabay, mabulan mo anak. Ato lang po, pasalamat sa Ginoo. Amen? Yes, mo naghihimo na sa mga Israel. Kaya kaon na sila gitawag mana. Flex from the sky. Kung sabot, Skyflex. 40 years sila kakaon sa Skyflex. Bagol mo sila doon, sige man ikaw Skyflex, ribis ko na po. Gipatay sa Ginoo ang mga bugul-bulan. Kaya Flex from the sky, mana man ito, lagi ka po na kailangan sa mga anghel ang mana. Hallelujah. Sige sa pagulbul, kay nakulaan mo tingali sila kaon. Ngayon sila karne. Hallelujah. Ikaw na Ginoo. Kung laglagon mo ang imong katawhan, isugilo nila kini sa mga lumulupyo sa kanaan. Kini nga kanaan mo nakadugog nga ikaw Ginoo nagauban sa mga Israelino o nagpakita kanila pinaagi sa panganod nga nagagiya kanila. Gipangawaan ko sila kung adlaw. Gipangunahan ko sila kung adlaw pinaagi sa panganod. Adlaw mismo na naguna ang Dios haligi nga po magkapanganod. O kung gabi, pinaagi sa kalayo na daw haligi paggabi ipon, naguna ang Diyos nga po haligi ang kalayo. Ikan sa Egypt. Karon kung hungtod mo sa pamatay kining mga tawhana, ang mga nasod nga nakadugog sa imong kabantog moingon, wala makahimo ang Ginoo sa pagdala sa mga Israelino ngadto sa yuta kay gisaad kanila. Busa ipatay na lang niya sila dito sa kalingawan. Isite busa karon nagaapo kanimo Ginoo hinaot unta kay pakita mo ang imong gahom. Sumala sa imong giingon. Ang Ginoo mahigugmaon. Yung si Moises og dili dali pasuko, makatapat ang Ginoo. Dili dali pasuko. Yung katapat hapon lang ikaw. Hello. Doon na hinula suko ka. Pastor tao na okay? Hello. Mo gignay perminti ang sa tao kita. Yes, tao ka. Kung ako sa Diyos nagsunan, na atong pahariwan din ang polo sa Ginoo, eh? Pahariwan ito ang balaan ng Espiritu Santo. E kung naay Holy Spirit sa mong kinabuhi, kontrolahon niya ang imong paglapit. E kasi masubok ka, hindi kaya Holy Spirit, Lord, ikaw ang tapuman, hindi ako, eh? Yes, hallelujah. Ngayon sa dili, apan, kinasilutan niya ang mga nakasala. Hangtod sa ikatulong, ikaupat kay rason, awahan makasala ha. Sumala sa imo na kubugma, nagahami ako nga pasayloan mo ang sala ini mga katawhan. Si Moises. Sama sa pagpasaylo mo kanila gikan sa paggawas nila sa Ehipto hangtod karon. Dito ba ang Ginoo? Ipasaylo ko sila. Sumala sa imong hangin. Kung wala si Moises patay. Apa nagsaan ako yung Ginoo ang buhay Ginoo nga samtang napuno ang tibuok kalibutan sa atong gamhanan nga presensya. Sa daw? Samtang yun ha? Ang tibuok kalibutan na puno sa gamhanang presensya ay mukatapan, asa katago. Siya, tago-tago. Kasi pastor, tago ka sa pastor. Pastor. Tago ta. Mahalo ka ng pastor, huwag mahalo sa Ginoo, okay? Ay, nung so, hirang isunti ang pamilya. Kapag ko isang magbisita ng mga pamilya ang personal, away. Kaya namula pa po, namula ako manaw. Kaya may muntag, nakasunti pangalan sa pamilya. Ay, pastor, ay, pastor. Yung asawa, pastor, pigil ka. Ako ko nag-agis sila, amen? Dapat, kung ay pastor o wala, kung naamay Diyos, amen? Yung mga tapat, nahigupaan na kita. Amen? Pag naisip yan gamay, yung Biblia, ayaw na pamuntagi. Hello? Ayaw pa sa luting adlaw, dapat ipael na ito, paupos tayo. Amen? Kay Garboy, nakaanilig siya na kasalanan ng liwain sa ilo na ito. Dapat siya, di ko doon ako kayo sa ilo. Hindi wala ko doon. Kay Garboy po.
Di, wala di ka na. Dito ka tulog ka. Kasi matulog ka na sa panto. Kaya kasunod, gawas. Hindi ka tapos ipaubos mo yung lugar po. Amen? Mabi ka po. Ay, gusto lagi ako. Ako bilang din. Ako bilang sa malay. Asawa lang ka. Di ba, anak? Nasawa ba lang ka? Wala ka nang paubos. Muna isang hirap ulit. Masilingan. Usap na ba? Masilingan. Simpan. Gagay. Halilang sa dalam. Masilingan. Awa. Halilang sa dalam. Masilingan. Simpan. Away. Apil lang sa masilingan. Kadahin. Sige mo. Amen? Huwag ka ito nag-away. Wala na. Pagalikas. Nahangan mahimo tayo patapat. Mahimo kang good example sa silingan mo. Kaya sila kanuna naglalantog at mabilang nato kada adlaw kay sunan. Irason na pagkinatimete ng mga pagkaroon na sila. Hallelujah! Amen? Sila ka sa simpa. Sapa na sila. Ang sapa pa yung lalis nila. Apa nagsaan ako ang buhay Ginoo nga samtang na puno ang tibuok kalibutan sa akong kamahana sa bukas ako na nakita ang Diyos sa iyong mga binuhatan. Amen? Hallelujah. Yan po na ko pamilya iso, grabe na hilap kayo. Sinuwa ko. Ganpo kayo po ba sinuwa ko? Uy, ano na yan? Nabilang pa yung suon ang sabuna ng butis. Butis yan. Gano'n man, tungkol sa gugma. Amen? Yes. Mamahali po ito nag-away dahil. Kung nag-away, kung di ba puro buntis? Ang dami naman tayong labi. So, may labi kong bagol. Panay kong bagol. Labi ka na, amen? Hindi kayo ba, kung naman sa labi ka, parang may kagsipon. Sigot niyo kung tingin maruwa kung hindi ko. Ayaw, yung tawag ka na makasawa, ha? Ay, kung ato na pikas nilingan. Hindi mo na yung take solo, kung nag-shoot eh. Bato sa beer house, may ganun ang asawa ng mga babay. Sir, you want to make coffee, sir? Hindi ko na, kini? Maayo pa na yun. Di matik na ka din. Hindi ko muli, gusto ba kayo? Hirni! Kita mo uli, amen? Kung mga asawa mo, hatap na siya bala, amen? Anak apun. Hello? Tawa ka mo. Dapat yun hugot ang pagkakuanay, amen? Yes. Ayaw yun para hatagay lugar ang yawa, amen? Dapat di ko paanay may surunan. Kung pula pa na yung lipstick, pagpula pa na yung lipstick. Para si kumbala, amen? Hindi pas kumpari. Sama naman ang may surunan. Wala natago sa Diyos. Wala ibisan kung sa kanila na magkasulod sa yuta. Tanawa ha? Tungkol sila pagkapugul-bulan. Ingon sa Diyos. Wala ibisan kung sa kanila nga magkasulod sa yuta. Nagisaan ko sa ilang katigulangan. Wala yun. Kaya bisa nakita nila ang akong gamhanang presensya o ang mga milagro ipagbuhat ko sa Ehipto sa kamingawan. Kanunay gihapon nila akong gisulayan. Kung wala sila natuman ako ng Diyos. Busa ang mga sa likway kanako. Dili kayo makasulod niya na kayuta. 24. Apan tuwag kay si Caleb. Isa daw? Tuwag kay si Caleb na akong alagan. Lahi siyang panglantaw. Hello? Ang iyang panglantaw lahi. Puro pasatin permintin. Sa upang na version lahi sa espiritu. Apan si Caleb nga akong alagan lahi o panglantaw. O kinasing-kasing na nagatuman kalakoy ng Diyos. Pasudlon ko siya sa yuta na iyang agpuan. O ang iya makaliwat, iyang henerasyon, makapuyo usab ni anak na yuta. Kung ang inikanang igsoon at tinunalo kinasing-kasing, lahi sa paglantaw sa Diyos, lahi sa paglantaw, ang iya makaliwat, makapatul ko igsoon o kinabuing, wala yung katapusan. Amen? Ano yung igsoon, inigatid yung paglantaw? Ang atong mga anak, hindi sila kahuman mo. Emang paglantaw, maaari rin. Hello? Hindi mo katapat, kumusta yung paglantaw? Hindi mo katapat, kumusta yung paglantaw? Ang atong paglantaw ay sunang maaari sa material. Hello? Amen? Dapat mausap yung paglantaw ay sunang. Trust in the Lord fully. Amen? Last, mga ko may sunang. What should we do to be a conqueror?
next one. Holy vision. Yung matamat na ilog lang. Ano gusto na ilog kita? It's a patient, the capacity to accept or tolerate delay, trouble or suffering without getting angry or upset. Bisaya, ang kapasidad sa pagdawat o pagbugot sa paglanan. Kana bitaw maglanan, lugay, okay na. Pailog lang ta, amen? Bahalan ko ano, kasabong o pakantos na dili, masuko o masuko. Sa pagkiksuol ka na bitaw, hindi ka kakailog, masukogin ka. Hallelujah ka na bitaw. Lahir na piling magpaabot, isa ikaw ang ipaabot. Hello? Hallelujah. Ang time gusto na kumangol, si Padre, dunya, Sabado to sa hapon ba to? Ako sa 3. Yung Sabado, inanap sa sasi, pasundon ko, kaya wala makatuon sa lugar. Walang dati ha, karong nagsuon kayo na kabisi mo, nakalimot ko niya. Nagpaabot sa igsuon ng tulog ka oras. Kung ikaw ato, sa mo, 3 hours siya nagbulat. Pag-abot ako dito, ay kumay, pasaylo agad kumay, kinakalimutin ko, harugin kayo mga atimanong sumalay. Ngayon siya, okay naman ay, naaraman ko dili. Di ba kayo sa okay naman ay? Amen? Kung wala tayong pag-ilog sa pagbalik sa Diyos, then yun ka katangker, itang daog, amen? Inanexuon ng Bible, Santiago 5:7, mga igsuon, para pailubon ka mo hangtod sa pag-abot sa Ginoo, amen? Makatapat pailog lang. Usay binuamat ta, isod gaan ta, lutusot ta, usay isod masakit ta, usay natay kay turahon ta. Lain-lain sa ito mga problema. Kung wala tayong pailog, di ta kalahutay. Tanawan ninyo ang mga mag-uma. Isa lang uma diri, uma. Punta tayo dyan, no? Punta tayo dyan, may uma. Ikusyante. Tanawan ninyo ang mga mag-uma. Mapailobon sila na naghulat sa unang ulan. Ulat ang ulan. Okay, mananong. Pagkahuman nila og tanong, mapailobon gyapon sila sa paghulat sa musunod nga ulan o sa ilang abot, ilog gyapon sila. Paghuman nila tanong, pailog gyapon sila. Busa sa diskusyo, para pailobon usap ka mo. Ayaw ka mo pagpakawala sa paglaon. Amen? Hello? Matapos ayaw ko paglaon. Oh. Kay hapit na ngayon. Maabot ang Ginoo. Hapit ka sa maabot. No? Mga igsoon, ayaw ka mo pag pinasulay. Tumakot ikaw, kamagod. Di ba pinasulay? Hello? Wala mo kami simpay, kamagod. Di ba anak? Wala mo kayo mag-abot. Wala mo kayo pinag-meeting. Di ba? Pinasulay sila, pinasulay. Ayaw na ka mo pinasulay, ang dili ka mo sinuntan sa Diyos. Ang magahugong ka na ito, hapit na ngayon mo abot. Buhatan ninyo nga panig-ingnan ang pampanilob sa mga propeta na gisugo sa Diyos na musulti alang kaniya. Dili pa ang-iisip pa nato na bulahan ang mga tao na nag-aantos. Nadunggan ninyo ang mahitungod sa mga pag-antos ni Job. Isa na ka ni Job. Apil si Job tayo? Apil Santiago. O nasayano sa ninyo kung giunsa sa pagtabang sa Diyos sa kaulahian. Kay ang Ginoo maayo o malunoy. Tabangan kaniya sa panahon nga naa kay problema. Dili kaniya pasagdan sa Manilog. Kaya kung tanong ng kalahon tayo man si Job, grabe man itong pagsulay. Tabangan niya is Ginoo. Yan ang Diyos. Kung wala ang Diyos, wala kita'y mahimo. Yung mahuman ako yung suot, ang mga nagpadaugol, walang revelation. Ang mga nagpadaugol, pistihan o puti. O dili kong papasok ilang mga ngalan diha sa libro, naglilistahan sa mga nakaangkol o kinabuhi. Nawalay katapusan. Muna makalahot tayo mga daog, wala tayo ganoon sa katapusan. Ipailan ko sa akong amahan, ug ang iyang mga anghel nga sila akong makatawhan. Sunod. Pinalayan ko Pedro 3:21, ang mga nagpadaugol, palingkuron ko, tapat kanako. Sa saan sa Dios?
Wow! Ito na kalahutay ba? Sa ato pa, naagay ni kalahutay. Hello? Yung katapat, kalahutay yung dahay na. Amen? Naagay ni kalahutay. Kaya yung mantari, ang mga nagpanaugod, dagan ang ta. Wala ka pwede tayo dagan. Usay. Dagan tayo. Oh. Ang mga nagpanaugod, palikon ko tapat ka nako sa kong trono. Sama ka nako, nga nagpanaugod, nagpanaugod usap kung karon, nagalingkod tapat sa kumamahan, diha sa iyang trono. Saan ay taro ato ng undak sa pangalagan sa Ginoo? Unang iman ni Pablo may suunat. Salamat sa Diyos ay kanunay siya na nag-una kanato sa parada sa pagdaog. Sa daw, nag-una na si Kristo sa atong pagkinabuhi sa kalibutan. Hello? Yung mga tapat dili ikaw na una. Sa atong pagkinabuhi, si Christ piminti ang una nato. Mo ang realidad sa mga anak sa Diyos. Ang Espiritu ni Christ nag-una na siya. Ngayon siya, salamat sa Diyos ay kanunay siya na nag-una sa parada sa pagdaog. Ibuhat niya kini tungod kay ana kita kag Kristo Jesus. Ana sa Kristo, wala sa relihiyon ha. Sama sa pahumot, gigamit niya kami sa pagpailang kaniya sa bisan asang lugar. Ay sama kami sa mahumot kahalap ni Kristo ngadto sa Dios. Nga mapainenhuan sa mga tawo nga naluwas o bisan sa mga nangawala. Slider. Sa 16, sa mga tawo nga nangawala, katulad sa pangalangan ha. Nawala sa pangalangan sa Dios, yundang ang among ipakailan pagkamatuoran sama sa mahog sa patay nga nagadala og kamatayon. Ha? Katulad nag-unda sa pagpangalagan, ang maayong balita mahog to alam nila. Pero yung sabihin, apan sa mga tao na nangaluwas, matapan giluwas na sa Dios. Apan sa mga tao na nangaluwas, sabang kini sa pahumot sa mga buhi nga nagadala og kinabuhi, kinsa man kaha ang makahimo ni nga buluhaton. Amen? Katong una sa pagpangalagan sa Diyos, ang maayong balita ay suon bahot ay alam nila. Pero sa kanato na nangaluwas, usa kini kapir Diyo. Amen? Amen? Wala may iksuunan, kakita tanan yung katapat daw na naita. So, sa'yo na kayo may iksuunan, ang kita magpanaog yung kapir, o winner din tayo iksuunan. Ato yung buhian na managkapit na sala sa pagkinabuhi. Kunyang pusali kita sa Diyos at ibuon na ito kasi kasyo. Yan mga kapat, doon na tayo tailog. Amen? Hello? Misalnya nga, kung kaya pagpapayag na sila, yun na, kung kaya kamay ka. Wala kita tailog. Amen? Pero nga lang ka mag-Facebook ka, mag-text ka, magtagan lagi ka. Hello? Kumapina ka sa pulo sa Diyos, gaya ito mo. Hallelujah. Kini kami say magsuunan dilit niya sa dite. Usa ka ni ka-reminders magsuunan. May hapit kini balik ang Dios. Salamat sa mga bago nagsimba, bago nanalan at bulahan kayo kung magsuunan. Kini apil mo sa lupa sa pagpangalagan sa Dios. Ang inyong isundan karon makatapat ayaw na duda ka. Kay ang bola hutay hangtod sa katapusan. Maurang yun ang mudahon. Kung tawi ka. Ito tagulang kaputa magsunan. Ngayon tagpasaylo sa Ginoo sa may mga nakababag ng pagdagan. Ngayon tagpasaylo magsunan. Namin ang panahon magsunan. Wala ta pagsalig sa Ginoo. Walang salig ka tayo sumunod sa atong kaugalingon. Ang atong paglantaw magsunan naaragin sa yuta. Wala dito sa langit. Ginoong Diyos na namin palaan sa katanan. Buhat yun ka Ginoo na asa mong taliwala. Amo kang pasalamatan sa murasa o Diyos. Tungkol mo kami itutuluan. Karang kami o Diyos, mudaong ngayon Ginoo sa among lumba sa pag-alaga niya kami mo. Ginoong Diyos, naghan pa kaayo mga challenge amo na tubangon. Naghan pa mga kaliwat ni anak mga higanti. Apan salamat Lord, ikaw paglantaw sama sa paglantaw ni Joshua o ni Caleb. Nga lahit kami paglantaw o Diyos. Kung isaan mo sila, makasunod sila. Dililan kasi yung saan tumilitihak sa ngarinan sa langit. Nag-ampo kami o Diyos, ngayon kami pasayloon sa kananamong kalapasan.
kasalanan sa dili namo Ginoo pagkamatinud-anon sa amo o Dios nga dili pagkamasinugtanon pagkamapakyason Ginoong Dios sa mga sala namo Ginoong Dios nga hangtod karon na apa. Lord, pasayloan kami ug usba kami usab among kasing-kasing wa kami matinud-anon nga mudagan kami sa lupa sa pagpangalangan wa kami Ginoong Dios nga libitbit walay mga nagahawid kanamo ang mga sala karon panandaan o Dios amo na Ginoo ipangkuha Ginoo ipang labay o Dios among kinabuhi amahan. Tutuig kami Lord sa tanang adlaw sa tanang simana sa tanang bulan ug tuig sa among kinabuhi dihatag kami nagasalig kanimo o Dios aron Lord na makadaog kami hangtod o Dios sa unahan o kimo aron kay mapapalapdon o Dios among pailog kapag sa kung sa imulangan sa among kinabuhi lutuson man kami Ginoong Dios ayon man tunay mga trials mga pagsulay Ginoo sa among kinabuhi tunay kadaiya mga sirkumstansya mga bagyo Ginoo kawalan o mga sakit mga kadaiya problema o Dios imong panaton mong pailog Ginoo hangtod sa imong pag-abot sama sa kinabuhi ni hope Lord kapag sa nagkatay pagsulay apan ikaw nagsaad Ginoo kadili man yung pasada ni biyan imong kaming tabangan hangtod sa katapusan ng kalibutan o Dios. Lord, nagtuo kami tanan nga hapit na kamubalin ng kalibutanan. Tungod Lord sa mga sinyalis katalagpang kalamigan ug gitubutan ng Dios sa kalibutan. So nag-ampo kami o Dios, nga kaming tanan Ginoong Dios una o ngayon. Nag-ampo ako nga walay muundang kanamo sa lumpa sa dagat sa pagpangalagan ni kanimo. Imo kami manasigon kanunay o Dios. Lord, dili mahimong negative kanunay imong pagbatig una-una. Ampo kami o Dios kay mo imong positibo kanunay ang pamuna-una Ginoo kay mo kini imong gusto sa among kinabuhi. Dalay kung kasulit katapusan sige ang mga pulong kanto o Dios mahimong tutubo o mamunga o naghambunga sa among kinabuhi. Dalay kung kasulit katapusan yung bless kami bisa talaga ni ang sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Yatag sa episode. Praise God. Na-bless ba ang tanan sa pulong sa tumbuhin ng Diyos? Tuta sa paghatag sa to. Sa paghatag sa ikanapulong makahanap buhang takitin buhang takitin hatag karong pagkahatagan ikret takitin sa panalang buhang ang kapuan sa langit
Pastor Joe? Ang paghatag kay sa unang dilig sa paghatag nagutang ka o mga abuloy diha. Ang paghatag kay sa unang dilig ang paghatag ng Timos. Uliling paghatag na nagpaatras na unso ang sakyanan, yes paligid. Ini paghatag sa ulit na act of worship. Amen. Gidayang nilo ang Diyos na agi sa paghatag. Ang punta, ilihan sa mga punta sa mga gihatag, kinagpulit na amahan na mo kalagit nun, you are the source of everything. Ikaw ang Ginoo na naghimo sa langit o sa lupa. O Diyos, nakakita ka silang gihatag. Kung matilon-aron ka silang saan sa Lucas sa tayutso, na naghatag mo dihat kanimo. Imong maslan o Diyos, na pinantan, dinasok, gawa na yung kasudlan o Diyos. Ginoo, nag-ampo ako yung imong alagad. Kaya mo kayong tumano imong saan, Ginoo, may imong panalakinan. Ang tanan na malipayon, naghatag o Diyos, aron sa pagpalapad, pagpalambok sa karian ni David. Patalangin at kadaiya nilang panalabuhian nga negosyo Lord patikamot Ginoo. Puntod sa mahikapan mo sa nakamot akong ideklara ang kauswagan at kadahugan ng Diyos. Kaya lang may lawas kanunay kusog kapasko proteksyon ng ihatag kanila Ginoo. Increasing sa mga panalangin sa mga tao magihatagon. Kung salamat o Diyos, hindi na kayo karoon. Kung hindi mo kaming pag-ihatagon, diha o Diyos sa harian Ginoo. Kaya mo kanak, imong sugod kanak. I-bless ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Praise God. Huwag karoon, nagkatod na sa mga nag-birthday. Ginagyan ako si Tita Eileen. Birthday niya karoon. Karoon niya adlaw yung birthday. Ginagyan ako siya ato sa tubangan. Kung isa pa ng birthday nila, naghilaw-hilaw. Ay, isa pangalan din? Jason? Jason? Ay, si Brother Jason, pinangiusap na ako diri. O, ay, karoon po niyang birthday. Wow, duman sila ni Tita Eileen. Ano ato silang kantahan doon. Pamutangan na ito ngayon ang pamilya sa ni Tita Eileen sa ilang declaration sa matagal na ko may Amen. Ito sa tanan no, salamatan na po ang una atong buhay ng Diyos no, sa maayo niya sa kinabuhi sa mga asawa na nagkaano siya, ulit na nga nagkaano ng birthday, mabuting kinabuhi, ayuhan, kayong panglawas, namin na yun, ulan na malambot pagidang yung pagpangalagad sa Ginoo. Kung salamat ko sa iya ha, kasi pagkamayo sa amuha, sa buwag, sa mga anak, kasi nagkanon sa asawa, sa mabot man ka na kung masukot yun po kay kanak mo itong bahin sa Kanimalay. So yung limpyo yun. Ano nga, ipasalamatan yung pambinong at nuna siya pagkama pa yung sanon nga kasing-kasing. O salamat kayo kay paningkamot lang kay ilang tanan mo gagaman sa lumba sa itong pag-ginabuhi. Na o yun sa kabuoton sa pagbuhay na Diyos. Salamat kayo sa tanan. Balik mo itong lumba sa itong pagbuhay.
Kinsa man, duha ra man ang naadre. Ang ate o ang manghod. Pangkod daw. Sige, say-say kay gini ikaw pulis yung inahan. Okay. Okay, kay ay na yung asawa? Ano yung asawa niya ko? Ay, kinahatag ako yung asawa. Ako susunod niya ang pinalang ng asawa. May punta sa darataw. Ako rin mo nakupada ng happy birthday. Palangka kayo ka na mo. Sana ginawa na duwag sa inyong tuwing. Thank you sa Ginoo nga kabalik ko sa iya. Amen. Salamat ako. So ano ta sa mga response? Galing Mike. Ano sila magkataho? Response niya kung sila gimate o mga lawa. Karoon sila birthday mo, mga lawa. Butag sa tanan. Nagpasalamat ay kung ako sa itong bumig na Diyos na yan sang ipasan ang akong edad o dinagaan ko niya sa maling lawas o ba't akong anak o kumbana o salamat po sa pagkaroon niya sa ako kay usahay paan po po sa pero kanang usahay wala nang nakate ko na iampo sa itong bumig na Diyos o bisag